Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Tikoy! Ay, kung gitok mo, Ton! Tikoy, Iyan na. ayaw ton, paliho. Ay, naon sa maday ko, Tikoy. Manglakaw mi si Jonas. Iyan na. Dali na, yan na. Ari sa mi, Tikoy. Tanong mo. Tabi ka rin, Tikoy. Naalang ko ihangyo ni mo, Ton. Nagdali mi. Ayaw ko kalihin. Sa sunod, ayaw kong itok mo, Tokmon! Sa sunod, dili ka na ko itukmod-tukmod. Itukmod ka rin yun ako. Kanang maumod ka. Amo na ka tumibadlong ni mo. Gahe kag o. Hangyo lang yung ahangyo ni mo, Ton. Ay, kapikap na ko, Tikoy. Sa taong ko ni mo. Hawak ito oras sa Jonas. Tanong mo. Doon sa masina. Murang nagkausap siya na. Dili ito yan sinuduban. Sobra na kayo kabubuong piit kayo ang sunob ka. O gikupta ni Jonas ang hawak niya na. Gagbayan siya kugot ni Jonas. Sa ipasabuting ako nakita. Oh, yun mo ni. Jonas, hindi ko rin makakapunta. Sorry. Ikaligo na ako ning bino sa butilya diha nimo kudi ka mo inom. Jonas, Guys! Ebaw mo? Mo inom ning akong asawa-asawa. Jonas, dili ko inom. Dili ka? Ha? Jonas! Ihurot na kog bo sa imong o. Ni apay laing butilya. Ihurot gyapon ako ni bo sa imong o. Ha? Niya? Ha? Mainom na lang ko. Mo inom na ang akong asawa-asawa. Ha? Sa pagsugod ra na. Sigunday pa. Mulami na. Sige na. Gusto kang maligo na sab? Yan na. Alay po. Medyo yung nangaliputan. Dali na. Asa tahan? Dali lang. Uyog na ako. Okay. Tana. Asa ta? Dali. Dinhita. Okay. Unsa na? Unsa na ba? Droga. Shabu. Gusto ko kinisab ang imong tilawan. Dili. Tudloan ka na ako unsaon paggamit ini. Come on. Dili lagi ko dili. Lami kay ni. Lami ni. Ingon ani ba? Ingon ani. Dili. Dili. Lami kayo ni. Nabaguhan ka lang. Nabaguhan ka lang. Kung maanad ka ani, lamian ka gyud na.
parehas sa imong kalami. Sige pa. Pun-i pa. Pun-i pa. Kana. Kana. Kinsa. Murag okay ka na. Pune mo. Midot na. Ha? Yan na. Kalami. Yan kagilok. Uy, ganahan ka na. Inay lang. Kana. Yan na. Ang zipper na ko. Kana. Ablik, zipper ka na. Yan na. Nag-wild ka na, yan na. Yan na. Nag-wild ka na. Di yun ko makatog. Ikatulong nga tasang kape ang akong naurot. Oh! Murag may nanauto sa pultahan. Ang akong armas! Kisay! Tikoy. Oh! Greg! And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!